Asa man lagi ulo dapit. Dante nuno dinte. No dante. Asa dito ba? Ako sa pagaw. Wala ganaon ni sana siya. Magka ito kay Asa ba? no. Di ah. Nakumating dito mo iba. Tarong sa nang kuan ba nang iyang sapin. Mga bay lili. Mga bay. Wala na yung pa-smile na mo lili. Hindi ka lagi magbalik. Tambalan ka ni. Tambalan dagan kayo kag mga gas. Tambalan ka gipata ko pagkaon. Bakay. Napay mga tambal daghan kaayo. Daghan pa na siya mga sabon sa Shopee. Ay, wala din. Dati kayo, may ano din, asuka. Pero ba? Kita magbuhi ngon mi kana siya lisod kay nasa isib kay lisod siya magkasakit. Sa bangis sa atin eh. Tunawa lagi sa. Sa man di sa ganahan siguro nga ikuan na. Nawala sa di sa ganahan siguro nga ilubong si Hindi. Alam mo ba, nakapay na kaayo. Sa bangis sa atin na. Hindi. Puro na ba kaayo, oh. Grabing sakita jud mawadaan taog masak na buhi guys. Mga po na sa tao. Sa motas papaidi kay napalab na to ni ja. Diuwan po to ni mugikan kag duty pa. Apil pagod siya sa sale sa 10.3 subscriber nimo. Ha? Apil siya sa imong 10.3 10.3 subscriber. 10 minutes vlog ito nimo. Buong na kailang ili po dai. Utang kay niya sang pagkairo. Malipay ka itong mabisita anak kay mo smile na siya. Taon taman. Tabunin na, tabunin. Sabay ni... Di pa dani mo yung kuhan. Di pa dani mo yung baat. Hilak na sa kuhan, honey. Hilak na sa honey. Si honey ni apil ko hilak. Utang kay niya sang pagkairo. Malipay ka itong mabisita anak kay mo smile na siya. Taon taman. Igawas trapuwisan ng mausa ka maligo pang trapuwisan ng mga sahig pati itong kwarto. A few moments later. Mga viewers ma? Ha? Kabalay mo mga viewers? Wala pa ko nag-upload. May matay sili? Yung mag-upload ko. Kayo, di pa ko kamubun man.
Dili sa ko ngawon ko rin sa ili guys. Wala naman si ili. Ating iya. Nilak natin niya kaya wala na si ili. Nawawa man. Si Unya nakati-ati. Gutom na. Nawawa man si Ili. Nawawa man si Ili. Wala na maligo dagat. Ano. Wala na mahila ko. Kano siya? May kusog na. Wala na yung surawayon si ate. Masuko si Ili. Nahilak siya. Sus ili man. Diyan guys, na guys, sige tungtungan dari yung puto so kanina. So walhin na pa na siya nahaog kaang. Diyan na din si Crystal guys ni huli. Hello guys, majong adlaw, majong buntag, majong kadlawon day. So alas 3 pa sa kadlawon guys na nakay namin daning series kay alas 4 lagi ang simbang gabi dari sa Uslob. So pang upat ka simbang gabi na ron guys kanang nakumpleto naman ni Crystal kay nagsimbang gabi yung punas Crystal dito sa St. Paul. Ya ganahan man siya guys nga makumpleto jud niya gagsiyam ka gabi nga kuan misa di Galyo man ang silang gibanan. So na namin guys, nakaabot mi dari. Dili 5:30 di humano makaabot na ta dili makasakay lang ta dayon. So wa yung buntag na tong tanan guys. So ang gibanan ni siya magsimba kay wala pa man si Nicole. Kay ija ko nung kumpletuhon ag kuan simbang gabi. So yeah guys, nagatuhang bantam guys na iso na siya 5. Ano naman yung tagaan yung mga anak. Mga binugok na wala na kuan. Yan ang usa di naglumlum pa. Si Inday. Sana ko na si Pedro. Okay, wala. Ni Ma'am din ipagawasan na si Pedro kay na isu naman ni si Pedra. Na 5 ka piso. 5 ka piso. Nanaraman na ibunga. Saan tanong mo na? Mulberry fruits. Wa siguro ka na nakita kay di siguro ka tingtanaw sa Facebook. Niya mag-harvest na siya sa puhon diha. Asa bigay mo ra sig hugyan ang bunga niya. Bali. Likod. Na. Oh, daghan kay bunga na siya oh. Pick up na. Duha ka kaltiyan ni. Dadato na rin ang ubanak. Kayo guys oh. Naghanang bunga kay Mito ni Ate Elodie.
Oh, ang ka-cute. So na ako sa paliton kay Christmas party nila ugma. Yan naka-raid na diyan na siya. To main entrance. One maintenance personnel to main entrance. Himingaw siya ni butang flowers. Lingkod. Mag-pray. Mag-pray, lingkod. Sit down. Nawawa, Ili. Ayun, itang tangan ng batuhan. Tama lagi! Himingaw siya siyang Ili. Di ba, kanta-kanta ka paminsan-minsan lang ang makapirayta. Diya guys, ang daghan na mangguguggi. Di pang seed na bitaw nga mga malbiri nga kuan. Na dyan, nangwa naman siya guys, so ang daghan po ko nahalin guys, nakahalin po ko libo. Kapin, dyan na lang po to guys, maka kuan ta. Salamat eh kadto sa namalit siya, nag-seed na po balik kay daghan kadto ni order. Na ini order nga og pulo kuno kainganin dya. Sayang ang magipaglabay hinuon naguan. Mga gipamputol na ba. Ganahan magud sila kay naan nang ana namunga na Gamay pa sa pero namunga na. Dya arang bisihan na guys si Crystal po dito nang laba. So tanaw na to guys diyan gipanglaba dari kay malagin agikan mi ganiha sa Gisano kay nangita lagi mi og kuan. Dya ako lang bisiha guys ang bunglay ko diha guys. Nay yang ipanglabahan dari. Nalagi sige tugtog lagi dito maka video. Ang laban ni si Christine na gidang hinukasan gilaban po din na dadon aman ang kabutan mataagod. Ako guys nakakalapok-lapok po niyang kamot kay naghangadyo ko gipang buhat sa garden kay naglimpyo na ko dito sa likod. Diya manay guys wa mi nakakita dito sa Gisano og kuan nakakita hinuumi sa ukay-ukay. So mo ni jang gipalit nga ukay-ukay murag long sleeve siya na. Diya laman ning pilian ning duha og sa dani. Kani siya pod ba or uy. Naik ra ba di ay siya. So kuha na siya guys 50 pesos sa ukay-ukay. Palit po siya og kanang pantulog ba na Kaya naalagi dito sa Gisano guys kanang tag 350 kanang murag hanging. Wa sa ganahi kay mahal lagi. Diya kas ara isuot bitaw sa ilang party ra kay party nila ugma guys balik siya magitig sa joy naghuman ni simba. Na ijang napalit nga mga dress guys nga tag 50 ra na siya pang simba. Na guys so. Diyan na nang ipanglabahan. Wali ko makapang kuan ni guys kay arang bisihan na guys. Nagdaan naman po na sa daan og uniforme kay puhon nagbalik sa klase ma ditso na siya. Diyan sinikul pod mo naglabas ahang sinina guys na Sila may naglabaan na kaya ako busy kadyo ko. Panghipos na tos likod. Jaga guna ko dari dapit guys kaya naman dyan ka naghang kamot no. Para naman dyan siyang ka daghang kadyo sagbot banja. Usur baghas. Naiga Christmas party dito kuan guys. Kuan man gahapon uban nag Christmas party murag wala sabay-sabay ba kada section. Yan na nagkanta. Nay hanggitan dari guys nga kuan na nagguna ko diha ang napita pa na mahuman naghipos. Ang ibitay dari ag mga palayang bitin man siya guys. So aron isang butangan og ngani pud sa babaw. Nga kay copyright guys na igakanta-kanta. Thank you for watching guys.